Adto sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Inayaon ikaw, O Ginoo. Pag-andam kamo sa bisan unsay mudangat, baksigugot ang inyong mga bisti diha sa hawak, ug dakuti ang inyong mga suga. Samag mga sulugon nga nagulat sa pagbalik sa ilang agalon gikan sa kumbira sa kasal. Inikabot niya o iniktuktok ang bihan dayon nila ang putahan. Bulan kadtong mga sulugon nga nakaplagan sa ilang agalon nga nagtukaw og nangandam. Sultihan ko kamo nga magbako siya, palingkuron sila sa kananan ug silbihan niya. Ug bulahan sila kung ipaplagan niya nga andam bisan kung moabot siya sa tungang gabi o kaadlaw na. Kung timani kini, kung nahibalo pa ang tagbalay, kamusta moabot ang kawatan, dili gayud siya mutubot nga lungkabon sa kawatan ang iyang balay. Usa ka mo usab kinahanglan mangandam, kaya nga anak sa tao moabot sa oras nga wala nindot pa. Ang maayong balita sa atong Ginoo.